The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. Great is our Lord, and of great power. His understanding is infinite. When I consider thy heavens, the work of thy fingers, the moon and the stars, which thou hast ordained, what is man that thou art mindful of him, and the Son of man that thou visitest him? For the Lord your God is God of gods, and Lord of lords, a great God, a mighty and a terrible, which regardeth not persons, nor taketh reward." Isaiah 40, verse 28, "Hast thou not known, hast thou not heard, that the everlasting God, the Lord, the Creator of the ends of the earth, fainteth not, neither is weary? There is no searching of his understanding." Verse 29, "He giveth power to the faint, and to them that have no might he increaseth strength." Verse 30, "Even the youths shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall." Verse 31, "But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint." Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, ikinahanglan ng atong pagpangandam sa atong kaugalingon. Let us prepare ourselves aron kita masibo ngayod sa patukuranan sa Dios. Kung ikaw magtutuo ni Ginoong Jesucristo, gimanduan ikaw sa paggamit sa imong free will sa paghimo o paghingalan, pag-acknowledge, pag-admitir sa imong mga salang nabuhat ning adlaw, kay kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ug alang kanimo higalang kung wala pa ikaluwasan, use your free will and make the most important decision throughout your entire life, the decision to believe in Christ as Lord and Savior. Acts 16:31, nagaingon, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." Busa sa hilo, mag-andam tas tong kaugalingon, magampo ta. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for this opportunity of studying your word once again. Salamat sa imong pagdala ka namon ning napita aron kami makawadayon sa among spiritual momentum. Salamat ni among Bible study nga among ginahimo adlaw-adlaw, agig tuman sa imong mando o Dios, nga patubuon ang among kalag pinagi sa pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Bani kami karon, tultuli kami sa imong balaang Espiritu Santo, aron kami
tugkad gayud o makasabot sa imong igatudlo kanamo nining adlaw. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan nato mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo, aniano sa kita, ining atong Bible study, daily Bible study. Oh, by the way, ana kitay lain o bag-o nga pagtulunan nga atong pagtukion. And this is going to take us a lot of days, siguro mo dagan pa kining mga buwan, ato kining tukbilon, hisgutan, ang bahin sa doktrina sa sala. It's a very interesting study. The doctrine of sin. Ang Grigong pulong original sa sala is hamartia. Okay? Now, nabitay pulong sa Dios diha sa Biblia nga nagaingon nga the Son of Man did not come to this world to preach sin, but to preach the gospel. Now, wa siya mo ni aron hukom sa kalibutan, kundili ang pagluwas kanila nga nangawagtang nangawa that are lost, nangalaglag. So, nabit John 3:17, for God sent not His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him, pinagi ang Ginoong Jesucristo, might be saved. Now, daghang mga igsuon nato mga Kristohanon that are still in the quagmire, naglunang pa sa tunaan sa sala, nga naman, tungod kay they don't know the way to get out of that condition. O nga naman, why so? Because they don't study. They don't take time to study God's Word. Now, kay kitang mga magtutuo are supposed to be positive to doctrine, so we can advance in our spiritual life. O kita nga padayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos na adlaw, ana kita yung mga Diyos nun nga mga panghunahuna sa atong alipatakan, that makes us advance in our spiritual life kung atong gamiton kana sa atong panginabuhing Kristohanon. O mao'y hinungdan nga dili kita sama sa atong pangunahuna. We are not like-minded sa mga magtutuo nga mga negatibo. Why panahon, why gana, why kaikag, why kainit sa pagtuon sa pulong sa Dios. So wa sila magatubo sa pulong sa Dios, wala sila magtumad sa mando sa Dios nga patubuon ng atong kalag, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Wa na nila panumbalinga. O ang magtutuo nga naipulong sa Dios diha sa iyang kalag, they are walking in the light. Nagalakaw kana sila, nagakinabuhi ang butasabot. Nagakinabuhi diha sa kahayag. Ang kahayag mao ang sa kahayag ni Ginoong Jesucristo pinagi siyang pulong o kini ipa-reflect kining suga kahayag ni Ginoong Jesucristo, ipa-reflect na itong mga magtutuo ngadto sa kalibutan. So light and darkness cannot go together. Ang usa ka magtutuo nga way pagtuon sa pulong sa Dios wa magatubo, then he is likened to a person who is walking in darkness. Kaya wa may kamaturan diya siyang kalag. Mga tawhanon raman, mga kalibutanon. So, sama ra siya nagalakaw sa kangit-ngit. O mawita ng Salmo 119, versikulo 105, Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Na
Kaya kita mga magtuto are supposed to be the light, supposed to be in the light, while ang mga dili magtutuo, nagalakaw sila sa ngit-ngit. So, it's a matter of choice. Anara po na nimo sa imong pagpili. So, karon atong sundan kini atong bag-ong pagtulunan nga the doctrine of sin. So, andam ka na ba? Taon-taon pa kita magatuki ni ini, unas tanan. Ang doktrina sa sala, pagtuon kini nga gitawag sa theology o hamartiology. Hamartia man ang original nga pulong sa sala. So kini kay doctrine of sin man, this is the doctrine of hamartiology, the study of sin. Now, kining maong doktrina calls every believer's attention and should incite interest in them. Unta maga kanang dasig kana itong mga magtutuo in order for us to be able to learn o ganatay substantial knowledge as to what really is sin, unsa man gyud ang sala. Diin man ni magagikan where it originated o labaw tanan atong masuta gayod ang epekto sa sala sa kinabuhi sa magtutuo. Okay? Well, ang sala una sa tanan is anything and everything that is contrary, supak sa kinaiya sa Dios, or acting independently of God in God's provision. Atong kahinumduman ang Roma 3:23. What does it say? Ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Ang unang bahin niya ng mga bersikulo is clearly emphasizing nga kitang tanan, kitang mga sakop sa kaliwatan sa tao have all fallen to sin. Nangalaglag kita sa sala, and that understandably indicate our sinful state. Gusto? Ang atong pagkamakasasala. Ang ikaduhang bahin niya ng bersikulo, it indicates that we have all fallen short of the glory of God. O naibaw ka ba? Nga ang Diyos already knew all sins. Kaniyang tupangwa pa ang tanan in eternity past. O simultaneously, He already knew, naibaw na siya ang daan. All sins nga himuon sa matag sakop sa kaliwatan sa tao. Ano yung pangutana? Why is it nga ang Diyos ay kanang He considers it important alang kaniya sa pagkasayod sa tanang mga sala. So good sa panahon when we were not yet born in this world. Nga namang buot man siyang may bao. Why is it important alang sa Diyos? Paminaw. Even long before everything existed, nining kalibutan na, ang Diyos nahibaon na siyang daan sa mga sala nga pagabuhaton sa matag tao nining kalibutan na. Di man ta makasupak ni ana. Tungod kay we know that God is omniscient. Nasayod man siya sa tanan. Mao na omniscient. He totally and absolutely knows everything. Tanan gyud. Ug kana nag-aapil sa atong mga sala nga pagabuhaton nato. So akong balikon, God knows perfectly sa tanan. Ug kana nag-aapil sa atong mga sala nga atong pagahimuon and ever will be committed by every person nining kalibutan na. Now, atong ipunting
atong pagsabot on this very thing. Nga naman ang Diyos interesado man sa pagkaibaw sa atong mga sala. Nga naman ang tubag aron iyang mahukman. So He can judge them. Ang sala baya supak ug sukwahi sa kinaiya sa Dios. So kay supak ug sukwahi man ang sala sa kinaiya sa Dios, kinahanglan nga iya kining hukman. Kinahanglan. He must judge them. Naon sa may kinaiya sa Dios nga supak sa salabe? Ang tubag, ang iyang pagkabalaan, integrity, supak. Mao ka na hinungdan o katarungan ngano nga buot sa Dios nga iyang may bawaan ang mga sala nga gipangbuhat sa mga katawhan. So, sa ingon niya na iyang mahukman kining maong mga sala. Ug diin man mahitabo ang paghukom sa mga sala. Kung pangutanon ka dito sa cross. Okay? Therefore, in order for the judgment of sins to be complete, nga makumplito, ang Diyos kinahanglan nga mahibaw-an niya ang mga sala. Na karon nakita na nato. Mawitaw na hinungdan nga di mahimo nga kita mangulipas pag-ingon o mura magsubran niya ako mga sa di naman ni matabang ni mga sa ating ali. Ang atong ipaklaro din mao nga ang Dios na ibaos tanan. Di pagkadugay akong iingnan niya. He knows perfectly everything. Tanan. Okay? Tanan gayon. Nga mga sala nga atong nabuhat o pagabuhaton pa, naibawaan kining tanan sa Dios aron hingpit ang pagbayad ni kumplito. Why nakalimtan? Wag yun. Why nakuwang ang tanang mga sala? Di na ba pariha lang sa Dios? They are not the same to God. Never had been. Now, ato ni hisgutan as we move forward in this study, nining pagtuon bahin sa sala. Samtang ang tanang mga sala are not the same to God, ang solusyon is the same for all kinds of categories of sin. May mga kategoriyas, mga sala. Usara ang solusyon niini. Okay? Now, ato ragong labason sa itong panumduman ang bahin sa mga kinaiya sa Dios. Kaya basig nakalimot na po ka. Okay, atong isgutan. Lakbita na po na to. Review, ngayapon. Unang kinaiya sa Dios. Ang iyang pagkalabaw makagagahom. Ang iyang pagkamatarong. Ang iyang hustisya. Ang iyang gugma. Ang iyang kinabuhing dayon, ang iyang pagka-omnisyente, pagkasayod sa tanan, ang iyang pagka-presente, pagka-anaa sa tanang dapit, ang iyang pagka-omnipotente, ang iyang pagka-labawng makagagahom sa nga tanan, ang iyang dili na mausab nga kinaiya. He is immutable. Ugang ika na po ang iyang pagkamatuuran. Mao ka na ang Diyos. Okay? So I hope na silsil na ginani mo. Mga bag-o, I hope imo nang gisuwat usab aron imo nang tun-an. Okay? So akong balikon, ako na lang i-review gihapon aron katong mga bag-o for the sake of the new ones, ang unag yung kinaiya sa Diyos, ang iyang pagkalabawang makagagahom, sunod ang iyang pagkamatarong, hingpit ning tanan. Perfect. Ang iyang hustisya, hingpit. Ang iyang gugma, hingpit. Ang iyang kinabuhing dayon, hingpit. Ang iyang pagkalabawang makagagahom sa katanan, hingpit. Ang iyang
sayod sa ngatanan, nahibaw siya sa tanan. Hingpit ang iyang pagka-anaas tanang dapit, bisag asang suok. Hingpit ang iyang pagkadili na mausab. He is the same yesterday, today, and forever. Ug ang ikanapulo ang iyang pagka-kamaturan. Hingpit, tanan hingpit. Okay? Sumo ka na ang Diyos, kinaiya sa Diyos. That is who and what God is. Now, ato namang pasabot kanimo a while ago nga, di mahimo nga ang Diyos mo dawat o mo connect, mo sumpay sa dili sibo siyang kinaiya. The character of God. Kita ba yung tanan mo ingon nga ang Diyos balaan? Tanang tao mo ingog balaan ang Diyos. Hasta gani itong mga unbelievers, mga di magtotoo mo ingon og balaan ang Diyos. Apan ang pangutana mao nga nakasabot bagyod tag unsay buti ba sabot sa pulong nga balaan. Okay? Now, unsa man kanang pagkabalaan sa Dios? Mangutana ko nimo. Well, we already established God's holiness, ang iyang integrity. Well, actually, ang pagkabalaan sa Dios nagalangkob kini sa tuto niya ka mga kinaiya. Tulo. It's composed of His three divine attributes, namely ang iyang pagkamatarong, ang iyang pagkamakiangayon, justice, ug ang iyang gugma. Kining tanan sa akong ginaingon, perfect. Okay? Ug tungod nining iyang pagkabalaan, integrity, di gyud mahimo nga iya rang ilingiw-lingiw ang iyang pananaw may tungod sa dili. Kung naay sala, kinahanglan nga ang maong sala pagahukman. Gusto? Kinahanglan panubagan ang maong sala. Now, prinsipyo ni, what the righteousness of God demands, His justice executes. Abi nimo, ang Dios hingpit nga pagkamatarong. Perfect righteousness plus R. Wa gyoy bisag gamayng pagkadili matarong sa Dios. Sabta gina. And because of that, kitang mga tao, wa gyoy tiyan sa tubangan sa Dios. Tungod kay kita, ang atong pagkamatarong ingon man sa mahugawng trapo, filthy rags sa tubangan sa Dios. Naa ka na mabasa sa libro ni Isaias 64 versikulo 6. Og tungod nining kaimtanga, wa gyoy bisag mausa ka nato ang matarong. Kanang matarong nga makonsider sa Dios. Mao bitaw usahay, mura na lang kog mamuot magunahuna ni mga tao nga maningkamot silang mabuutan, maningkamot sa pagbuhat ini, pagbuhat ana, maningkamot, manlimbasog sila sa pagpinitensya, maningkamot sila sa pagsakripisyo, aron iyawat kuno ang Dios maluoy nila o matagan o sa ilang gingon, indulhensya. No, paminaw. Kung tinuuray kag yung kaila sa Dios, if you really know God, I'm sorry. Pasaylo ako. Kaya di lawag yun maluoy ang Diyos kanimo kung maunay imong buhaton. I repeat, I'm very sorry. Bisan og ang Biblia nagsulti nga ang Diyos dunay kaluoy. Paminaw gyud nini. Apan ang kaluoy nga gisgutan diha sa Biblia, dili ang kaluoy nga literal nga atong nasabtan. Because that is part of what we call as anthropopathism. Unsa man ning anthropopathism? Kini ang paghatag og pagbating tawhanon, ascribing God human feeling aron atong masabtan
ang nilihukan sa Dios. Kasabot ka? Di man gud mahimo nga ang Dios mo kanang mubaton o kaluoy kay di man honestanan. Ang kaluoy dili usa sa iyang napo ka kinaiya. Sa atong gipanghisgotang mga kinaiya sa Dios diha ba di kaluoy? Diha ba di ang pagkamaluluyon? Ang kaluoy is not one of His attributes. Sabta gyud na. Ug kung ang Biblia mo hisgot og kaluoy, ing touch naman tayo ng kaluoy, kinahanglan ato yun kining itakdo o ipasibo sa unsa gyud ning kinaiya sa Dios. Ug busa kun mo hisgot gani ang Biblia og kaluoy, kini mao ang gugma niya nga nagahatag og solusyon pinagi sa iyang grasya agad sa atong kabubuton. Kung dawaton ba nato ang maong grasya o ato bang isalikway. Now, ang pagkamatarong sa Dios condemned all sins in human history. Ug tungod niya na, ang tanang tao condemned. Di ba? Therefore, the righteousness of God demanded that the justice of God judge sin. Mahinungdan, ngano, nga ang Biblia nag-iingon ang suhol ra sa sala mao ang kamatayon. The wages of sin is death. Roma 6:23. Apan nibaw ka, this is rather interesting. In fact, I think ayaw mo kalibog kay magasapaw-sapaw gini atong pagtuon, magasapaw-sapaw ni. So do not be confused kay murag mulapas ang atong gitun-an sa ug mutukbil putabahin sa witnessing. Kaya nga no God, part of witnessing, pagsangyaw ba? Muhisgot ra ba pud ta bahin sa sala? Of course. Di mo ginaklikan. So, ayaw lang mo kalibog. Okay? Because as we see, unsao man nimo pag-witness, uwa po ka kay bahig mga sala. Di ba? Kaya binimo, usas mga interesting points bahin ini, kada bang isulti sa Biblia nga, for the wages of sin is death, ang suhol sa sala mao ang kamatayon. Kay dito magod sa libro sa Henesis, sa paraiso ba, ang warning, pasidaan baya sa Dios, nagasulti siya nga, nila ni Adan o ni Iba ba, do not eat the fruit of the tree of the knowledge of good and evil. Inomdum mo anak, no? Kaysa adlaw nga kamo mukaon ni ini, sa inyong pagkamatay, mamatay gayod kamo. Mo ginibuot pasabot sa original. O kini, giukay, gikuy-kuy gyud na nato og mayo gikas original nga pagsuwat niya na. Kana ba diha sa Henesis, ug atong nasabtan yung klaro nga gisulti gyud sa Dios diha nga makaduha gyud, i-emphasize niya ang pagkamatay o kamatayon. Nagsulti diha og sa adlaw nga mukaon kamo ni ana, sa inyong pagkamatay, mamatay gayud kamo. Now, abi nimo, ang pinulungan nga Hebrewanon, kung mugamit kini silang pong makaduha, sublion ba nila, di-repeat ang usa ka pulong, ang ipasubot di ay ana nila, mao nga wa nagyoy lain ug dili malalis, kana tinuod gyud. Ug ang gisgutan diha sa warning sa Dios, pasidaan, ngadto nila sa first parents nato, mao nga duha gyud ka nagsunod nga kamatayon ang ipasidaan nila sa inyong pagkamatay, spiritual nga pagkamatay, mosunod ang physical nga pagkamatay. Busa, duha kamatang sa kamatayon ang gisgutan sa Dios dinhi. Basta, una, spiritual nga kamatayon. Ikaduha,
physical. So, tinuod, duha ka kamatayon ang gihatagan o gibugaton diha. Duha kamatang sa kamatayon. Busa sa original, nag-ingon diha o sa adlaw nga mukaon kamo sa bunga sa kahoy pag-ila sa mayong sa dautan, sa inyong pagkamatay, mamatay gayud kamo. Now, karon kay mga kaliwat magitang tanan nga mga tao sa una ta mga ginikanan, napahiran kita, nangaangin ta, napanunod na to ang sala nga ilang nabuhat, nga mao ang ilang pagsupil sa mando sa Dios. Nan, ang tanang tao nga ihimugso ning kalibutan or born physically, gi-consider nga patay spiritual. Bisan tuod og buhi sila physical. Nakasabot ka? So karon mangutana ka tingali, diin manggudgikan ang sa. Now, ato nagipaklaro kanimo nga ang tanang tao nga matao may mugso ni kalibutan considered spiritually dead, although he is physically alive. Okay? Pero mamatay ra gyapon ta sa lawas. Mudawat ka ba niya na? Well, tingali na uban ka ninyo nagsubay sa pagpaminaw ng atong ministry nga di buot maminaw nga maghisgod kamatayon. Kay kuno kabuhion di sila o magadungog og bahig kamatayon. Well, what ay mahimo? Kay bahin magud ni sa atong hilisgutan o topic nga sala. Di maginakalikayan. Pero ato yung klaruhon nga mamatay gyud ka. Okay? Apan niya nahigayon nga mamatay ka, ato pong ipaklaro din nga tungod kay gipakatao ka sa sala that is found in Psalms, by the way. I was born into this world in iniquity. Nabasa ba nimo ng mga bersikulo? Tungod niya nakitang tanang mga tao nga gipakatao din sa kalibutan. Pulos kita mga hinukman. Kay hinumdumi, sin had to be what? To be condemned. Kaya binimo, the righteousness of God demanded that the justice of God judge sin. So, unsa may atong chance? Unsa may atong chance kung mao ka na? Wa. Ato laklaruho ni wa tay chance kung kita ray pasagdan. Wa tay chance. Ato na lang inugway chance. Wa tay chance kung kita rang mga tao agdon zero. Zero balance ta. Paminaw. Wa kay chance bisan pag ikaw mao'y kinabuutan ng tao on the face of the earth. Wa gyapon kay chance. Bisag mo ingon kag ikaw mo'y kinarelihiyosong tao, walang gyapon kay chance. Umuingon kag di na maiha pangahong pangtukod nga mga simbahan, wa gyapon kay chance. Umuingon kag kada adlaw kong simba, kada adlaw kong ampo, walang gyapon kay chance. Wa gyapon. Ato lang yung klaruho nimo. Wa lang yun kay chance. Kadungog ka ba niya na? Klaruha gyud na. Wa kay chance. Bisag unsa pa imong buhaton, wa gyud kay chance. Kay ngano man. Mungutana ka. Ngano man. Do you know why? Nga wa gyud kay chance? You know, sa pagkatao pa lang nimo, wa na. You have already been condemned. Kasabot ka. Kung tingali mo, ingon ka, grabihan naman po na. Kung mao di ay na, wa na lang unta ko ipagkatawo. Eps, paminaw. Mayon ko nimo, kandiyot sa, unong sa, ayaw po pag-ingon na. Kaya ipagkatawo man ka, na ay tuyo niya na, gusto?
nakaapan po di mo, kay mo diritso man po kag pangluod kon. Ayaw. Kung nagasulti ta nga, wa gyud kay chance, apan kay niya ka man karon, nagaginhawa ka man, nagpaminaw ka man nga atong gitun-an nga Bible study, apan kay niya malagi ka karon buhi ug nagaginhawa ka man, naagyo ka tuyuan. Doon nagyo tuyo nga nung buhi ka, bisag patay. Uy, mo ba to? Bisag patay. Kasabot ba mo ingon tag bisag buhi mo pero patay? Well, ang Diyos, by the way, may pahimutang pod kay nakakita gud siya. Gitan-aw sa Diyos kitang mga tao, murag mga amigas lagi. Kitang mga tao, mga hambugiro pod da. Mga hambugiro ra ba kita? Pero imong tanaw ni kalibutan, gikas kawanangan, okay? Mamura ra po tag Julian kadaka, di ba? Mga hambugiro po tang mga tao kon. Mura ra bagyog kinsa. Kung tanawon ta sa Dios, gikan sa iyang kahimayaan kitang mga tao, mura ra bagyog tag mga tungaw. Unya pagkahambugiro nato, pagkagahi ra bagyod natong mga pagkabadlungon ra bagyod natong mga tao, dili pasulti, dili patambag, pagkagamay ra baya ning atong kalibutan. Apan ang Dios nakakita natong tanan ug moingon gyud siya pagkaluoy gyud tao. Kundi nato ni sila pangitaag paagi, wa gyud ni sila chance. Mahuog lang gyud ni wa na. Mao nga sa wa pagani mabuhat ang kalibutan, diha na po'y plano nga gipahimutang ang Dios. There was already a plan established by God. Ato bitaw nang gibahin sa tulo ka hugna, the first phase, ang kaluwasan. The second phase, ang magtotoo nga nagkinabuhi din sa kalibutan, believer in time. The third phase, ang ato ng kinabuhi, human ang kinabuhiya. Ito kinabuhi dito na sa eternidad, uban sa Diyos. 3 phases of God's plan. Giplano na sa Diyos, tanan, kining maong tulo ka hugna. Mao kining planuha, ang angayan natong tanang mga tao. Ingnon na lang nato ka na ponsulti. Ang primero nga gihimo sa Dios, ang problema sa atong mga sala. Problema ang sala, di ba? Now, are you still with me? Okay. Muna akong gipangutaan na ka. Problema ang sala. O gato na ka nang nakita tungod kay ang tao na may sala, problema gyud ang sala. Correct? O wala ba gyud tayo mahimo bahin sa atong mga sala? Wala. Therefore, ang hustisya sa Dios judged, mihukom every sin in human history didto ni Ginoong Jesucristo sa cross as a substitute for us. So ang tanang mga sala karon tuwa na, gihagbong na ngadto kang Ginoong Jesucristo dito sa cross. Tingali na ay mangutana og unsa may nakalahi ni Kristo. Aw napoy ubang mutumbag aw Dios gud siya. Na lahi gud siya. Now, una sa tanan, kwintaha ra gud pod. Kung ang pagka-Diyos ni Kristo mo'y misulbad sa atong mga sala, di mahimo. Kaya ang pagka-Diyos ni Kristo, balaan. And therefore, ang Diyos, di mahimong mupasan, di mahimong mukamkam, di mahimong muhikap og sala. Right? Did you understand what I mean? So, dili ang pagka-Diyos ni Ginoong Kristo. By the way, tunan pa nato dugang later on ang bahin sa hypostatic union ni Ginoong Kristo. Diba? Ito naman yung tukbil, ito naman yung tunan
tukbilon nato ning doktrinaha matag karon ug unya. Okay? Ang pagkatao, okay, balik ta. Ang pagkatao ni Ginoong Jesucristo was impeccable. Ang buti pa sabot sa impeccable, why sala? Why sala si Ginoong Jesucristo? Okay? Siya gipakatao dinhi sa kalibutan nga why sala? Impeccable. Ang tanang tao nga ihimugso ning kalibutan na patay, di ba? Di na ka na nako balikon basta kay patay ang tanang tao nga ihimugso din sa kalibutan, okay? Apan si Ginoong Jesucristo nga gikahimugso din sa kalibutan, buhi. Apan ang iyang pagkahimugso ning kalibutan na mo'y naghimo niya nga tao. And the Word was made flesh. So, siya nahimong tao. Diha kaniya ang bugos nga pagkatao o bugos nga pagkadiyos. That's what we mean by our Lord's hypostatic union. Sa iyang pagsulbad, sa iyang pagbayad sa tanang kasalanan sa tao, sa tibuok ng kasaysayan sa tao, way labot ang iyang pagkadiyos. Tungod kay ang Diyos, di man mahimong muhikap, dili man mahimong mutagad, di man mahimong mutandog ang Diyos og sala. Di mahimo. Therefore, ang pagkatao ni Ginoong Jesucristo, okay? Doon naman po authority ang pagkatao ni Kristo nga mupasan sa atong mga sala. Tungod kay siya way sala. Mao, kang netabo karon, God put on the Lord Jesus Christ who had no sin, all our sins. So that sa diha nga ang tanan ta mga sala sa tibuok nga kasaysayan, gipas-ana ni Ginoong Jesucristo, kita mahimo ng mamatarong ang tubangan sa Dios. Naana sa Korinto. Mao ni ang gitawag og doctrine of the substitutionary atonement. So, substitute si Ginoong Jesucristo nato. Alang ka na itong mga tao nga helpless. Why mahimos itong kaugalingon? What is sarang mahimoy? We are all helpless. Gipagkatao kitang tanang mga kaliwatan sa tao nga mga patay spiritualmente, mga makasasala kitang tanan. So, si Ginoong Jesucristo had to be the substitute for us. Siya ang mipuli sa atong dapit dito sa krus, sa tuyo. Ang tanan ta mga sala, mabayran niya. Sabtag yun na. So again, akong malikon. Wag yung ko sukad sa pagsugod na to hisgot ini. Wag yung kumugamit og pulong nga pasaylo. Di ba niya? Atong klaruhon na. Kay later on, atong makita, nga kining hitabua, unsang hitabua nga kining pagtuon ni ining bahina, I know that many of you who have preconceived notions, kay mao nay nabalik-balik ka nato, kinahanglan abrihan lang nato nga atong una-una. Unya, atong timbang-timbangon, atong kwintahon ba? Ay, laguna-una nga, uy, di naman ron mao, di naman ko, wa naman ko kasabutin ni, di na ko ana. Timbang-timbanga, klaruha, ug unsa gyoy imong makita, ug unsa, without prejudice, sa imong preconceived notion. Pero, kung naagyo kay preconceived notions, I'm sorry. Di gyud mo madawat tungod kay sirado ng imong nauna. Paminaw. Ang tanang mga sala were imputed to the perfect human nature of our Lord Jesus Christ on the cross. Nakaibaw na taana, nakasabot na taana, o gigamit ni Ginoong Jesucristo ang iyang kaugalingong kabubuton sa pagdawat sa atong mga sala. Christ accepted this imputation. Ang pagpasan, ang pagpasangil. Hindi man to iyang mga sala.
ato tong mga sala. Pero ang silot o suhol sa maong mga sala, dito kaniya ipahamtang. Kasabot ka? Ug ang sentence, because he had impersonal love for all mankind. Then, God the Father judged every sin in human history after our Lord accepted the imputation of all sins to His humanity, siyang pagkatao. Moto'y atong gisgutan. Samtang siya mituaw sud sa 3 ka oras, gikan sa alas 12 sa udto hangtod sa alas 3 sa hapon. Nagasiyagit siya, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? This was the time when God the Father, primerong Diyos ko, ang iyang gisangpit, and God the Holy Spirit, ikaduhang Diyos ko, mitalikod ni Ginoong Jesucristo, tungod kay perting himia, perting hugawa na ni Ginoong Jesucristo, gumikan sa atong mga sala, sod sa 3 ka oras. Gikan sa alas 12 hangtod sa alas 3 sa palis. Karon nakasabot ka ganong kaduha si Ginoong Jesucristo mo sangpit og Diyos ko. Okay? Tungod kay adtong 3 ka oras, mitalikod ang Diyos nga mahadog, ang Diyos nga Espiritu Santo kaniya. Samtang gidakdak, gipahid nga to kaniya ang tanan tang mga sala. But, ang mga bagong tubo ron nakasabot, samtang si Ginoong Jesucristo nag-download sa itong mga sala. Iyang i-download. Okay? So our Lord Jesus Christ accepted this imputation and God the Father judged. Ang atong Ginoong Jesucristo midawat sa paghukom sa tanan natong mga sala by God the Father because of His personal love for God the Father. Now, tanawa ra gud ang virtue love nga gigamit ni Ginoong Jesucristo. Iyang gigamit ang iyang prototype divine dynasty. Nahinumdum ka? Ang iyang divine dynasty gitawag og prototype, ang atoa unsa man operational. So gigamit ni Ginoong Jesucristo ang iyang prototype divine dynasty. Dito siya magpuyo. Og part of the prototype divine dynasty mao ang virtue love. Ang duha ka gugma, personal og impersonal love. Jesus Christ was using virtue love. He had personal love for God the Father, and He had impersonal love for all mankind. Now, tungod siyang kung mga personal, ngadto sa Diyos nga mahan, iyang gilahos ang mao nga buluhaton nga iyang pasanon, that He carried or bore all our sins. He had impersonal love for all of us. Wagod ta diya ikita personally, apan ang imong sala, ang akong sala, iyang gipasan dito sa cross. Iyon na nakagrabe kining may tungod sa sala, kasabot ka. So atong maklaro karon kining atong mga sala, diin kinigikan sa kinipaingon, ugon sa epekto niini sa tagsa kinabuhi. Atong makita din as we move forward in principles in eternity past, si Ginoong Jesucristo as eternal God, mihimog upat ka mga desisyon. Wa pagod siya muadto sa cross. Dito pa gamiting kini silang tulo, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Gamiting kini silang tulo. Now, atong lubason sa atong panumduman ang doktrina sa balang Trinidad. Mao kini gitawag og doktrina sa usa sa tulo. 1 in 3 persons. Meaning 3 divine persons in 1 God. Okay? Kini silang tulo, mao ang nagalihok alang sa atong kasaysayan. History. O ang resulta niini ang Diyos nga anak na si Ginoong Jesucristo naghimog upat ka desisyon adtong higayon na nga sila nagmeeting. Misulti ang Diyos nga mahanog.
Mao kini ang solusyon nga atong ipahimutang bahin sa maong problema. Ug ang Dios nga anak, si Ginoong Jesucristo, misulti usab sa pag-ingon og, okay, upat ka butang ang akong pagabuhaton. Ang unang butang mao kini, substitutionary unlimited atonement. Si Ginoong Jesucristo miuyon, he agreed to go to the cross and be judged for the sins of the world in his being human, sa iyang pagkatao. Mao tong nagpagkatao siya kay adtong iyang pagpagkatao mo ray bugtong paagi nga siya mahimong moangkon sa atong mga sala. Asa gud moangkon ang Dios sa atong mga sala, di mahimo. Mao bitaw hinungdan ngano kun maghisgot tas pag anhin ni Ginoong Jesucristo, siya si Ginoong Jesucristo nga hingpit nga Dios o hingpit nga tao, ang iyang pagka-Dios wa mulihok samtang dinhi siya. He emptied himself in the independent use of his deity. Wa siya mogamit ang iyang pagkatao. So, substitutionary unlimited atonement. Oh, by the way, I hope nakasabot mo unsay buti pasabot sa unlimited atonement, ha? Now, adto ta si kaduha niyang desisyon. Ang ikaduha niyang desisyon nga gisgutan mao ang propitiation. He agreed to satisfy the justice and righteousness of God the Father. So, propitiation. Ang buti pasabot gud dinhi sa Binisaya, ang pagtagbaw sa hustisya o pagkamatarong sa Diyos nga Amahan. Okay? So, mo na ikaduha. Ang ikatulo niyang desisyon, nga gisgutan mao, ang gitawag sa in English og reconciliation. Jesus Christ agreed to reconcile, pagpasig-uli sa tao, ngadto sa Dios, pinaagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Ang number one substitute, kasabot ang substitute na pagpuli. Number two, propitiation. Pagtagbaw sa gikinahanglan sa hustisya sa Dios. Kaya ang hustisya sa Dios mao may magahukom sa sala. O sa dihang si Ginoong Jesucristo mo'y mi pataliwala tali sa hustisya sa Dios o sa ato ang mga sala, ang silot nga gidemand, the justice of God demanded punishment for sins. Imbis kita'y pagasilutan, si Ginoong Jesucristo mao may mipataliwa sa pwesto. So, ang silot, didto ipahamtang kaniya. That is propitiation. Okay? Natagbaw ang hustisya sa Dios sa gibuhat ni Ginoong Jesucristo. Samtag yun na. Then, reconciliation. Ang pagpasig-uli. Reconciliation sa English. Tungod kay Ginoong Jesucristo man ang maiming bayad sa demand sa hustisya sa Dios, karon kitang mga tao, kita untay mo bayad, kay gibayran man ta, gawas no na ta, nga mapasig-uli, mahibalik na tangad to sa Dios, o samtag yun na pagayo. Apa nagbiblia nagasulti nga, usara ang tigpataliwala karon tali sa Dios sa tao, nga mao si Ginoong Jesucristo. Because it was the Lord Jesus Christ who decided in eternity past to make that action of reconciliation. Kanang buhat sa pagpasiguli. Wala yung pagi. Kung buot kang mubalik, di ay ngadto sa Dios, usara ka pagi nga ikaw may balik ngadto sa Dios. Ug kanang maong pagi, maura ang imong pagtuo lamang kang Ginoong Hesukristo lamang. Faith alone in Christ alone. Dinhiyo na kita mo hunong o katong ipadayon ni Ugma. Taon pa ining paghisgot, pagtuon ni ining doktrina sa sala. Okay? So, atong timan-an diin kita mo hunong o ato kining ipadayon. Ugma. Magampo ta.
Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining laing gayon nga imong gigahin na lang kanamo sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Dios nining among pagtulunan bahin sa sala aron namo gimasayran ang mga punto sa doktrina nga nagapaluyo niini o Dios ug amo kining masabtan gyud, matugkad ang buot nga ipasabot sa imong pagpatinaw niini pinagi sa balaang Espiritu Santo. Salamat o Diyos na nga among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik kung madinhining napita kung kami magapadayon sa among pagtuon sa imong kamatuoran. Ing tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among manluluwas. Amen.